paghigugmaay kamo. Mao kini ang akong sugo, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Juan Kapitulo 15, versikulo 12. Mao kini ang timailhan nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. Juan Kapitulo 13, versikulo 35. Ang miaging uluhan nagpadayag giunsa sa una sa duha ka dagkong sugo sa gugma, ang paghigugma sa Dios sa tibok kasing-kasing kalag ug kusog. Pagpalambo niini diha sa unang tulo sa 10 ka sugo. Kining uluhana nga naghisgot sa ikaduha, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon, naglakip usab sa tanang nagsunod nga mga uluhan, mahitungod sa naghilabihang 7 ka sugo. Dinhi usab nahiusa ang mga nangaging uluhan tungod sa suod nga kalimbigitan sa gugma sa Dios o sa paghigugma sa isikataw. Kay hawa niining makusganong kadugtungan ni ang gugma sa Dios ni ang gugma sa isikataw makahimog tinuod nga Kristiyano o sama ni Kristo. Mao kini ang sugo niya kanato. Kinsa kadtong mahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang igsuon. Juan Kapitulo 4, versikulo 21. Ang atong kaluwasan mapahigayon diha sa atong inadlawng pakiglambigit sa usag-usa. Si San Juan makusganong miingon sa iyang sinulat, kung ang usa ka tawo moingon, gihigugma ko ang Dios, unya magdumot siyang igsuon, bakakon siya. Juan Kapitulo 4, versikulo 20. Si San Pablo nagtudlo usab sa samang kamatuuran, bisan unsang kasuguan nga anaa ang tanan matibuok sa pag-ingon, higugmaa ang imong silingan sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Roma Kapitulo 13, versikulo 9. Si San Juan o si San Pablo igo lamang nagsubli sa balaang pagtulunan nga kitang tanan pagahukman sumala sa atong binuhatan sa gugma. Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 hangtod 46. Kining uluhana nagpahayag sa Kristohanong gugma sa silingan. Pinaagi, una, paglatid sa lawom nga panaghiusa tali sa gugma sa Dios o paghigugma sa isigkatawo. Ikaduha, sa pagpadayag sa kahulugan sa sugo ni Kristo diha sa paghigugma sa uban. Ikatulo, ang iyang ipakita diha sa pag-alagad sa katawhan din iyang gitataw. Ikaapat, ang mga katarungan sa maong gugma o sa katapusan. O ang ikalima, sa mga sibong pamaagi sa pagbuhat sa kaluoy o pagbansay sa mga maayong hiyas. Kitang mga Pilipino makitawhanon, mao nga makigsuod gayud ta sa usag-usa. Ang gugma murag natural lang diha kanato. Sagad buot kitang maila diha sa atong pakig-uban sa mga tao. Ang nakaparat lang kay sa atong pagka-maskitaw, sagad piliun lamang nato ang mga suod o katong atong gihangad, gidayeg og alang ni atong nautangag kabubuton o kaha adunay mapaabot nga maato. Ilabi na karon ning kabag-uhan sa Pilipinas, uban sa nasudnong pagmoderno o paglambo sa ekonomiya, ang relasyon mahimo na lamang kahimanan nga pagapuslan o hawa sa personal nga kalambigitan. Ang kanhi ay panagsandurot sa gugma o pagtahod gisakripisyo diha sa altar sa produkto o ginansya sa ekonomiya. Kining nagkahilis nga relasyon sa gugma musangko ngadto sa pagkawala nay bili sa atong tinuod nga pagkatao pagka makitawhanon. Kay ang kang Kristong bag-ong sugo sa gugma may panukarang balaod sa tiunay nga pagkatao o sa pag-usab sa kalibutan. Ang pisipito makusganon nagpahinumdum kanato nga ang gugma di ay mo'y makahimo kanato nga makaila sa Dios og may sama kaniya tungod kay ang Dios gugma man. Juan Kapitulo 4, versikulo 8. Kadaghanan sa mga Pilipino nakaamgo nga aduna gayoy lawom nga kalambigitan ang paghigugma sa Dios og sa isigkatawo. Apan nagkadaiya ang sukwahi nga panglantaw sa lain-laing mga tao. Ang una, kadtong nagtuo nga mahimo nilang tumanon ang duha ka dagkong sugo sa gugma, pinagi sa pag-ampo, debosyon o sa mga kalihukang relyoso. Si Kristo sa kanunay nagsaway sa kinaiya sa mga Parisyo, bahay ni ini mga butanga.
Ang Biblia tataw kaayong mipahimangno kinsa kadto mahigugma sa Dios, mahigugma gayud usab sa iyang igsuon. Juan Kapitulo 6, versikulo 21. Apan daghan pagihapon mga biyato-biyata nga nagtuo nga ang ilang pagsimba o pagdebosyon makahulip silang paghigugma sa Dios o sa isikataw. Wala nila hisabti nga kining ilang pagdebosyon mahimo lamang tinuod nga Kristiyano kung kini ubanan sa mahigugmaong pag-alagad sa uban. Ang pisipito nagpasabot nga ang pagpadayag sa pagtuo pinaagi sa mga buhat sa kaangayan o gugma mao gikinahanglan pag-ayo karon sa atong Pilipinas. Din ang magimbuhaton sa pagtuo sa gadgibansay lamang diha sa mga kalihukang reliyoso o pribadong tulumanon. Si Kristo mismo mipakitag panig-ingnan diha sa iyang binugtong nga pagpadayag sa kinatas ang gugma samahan sa dihang iya kitang giluwas pinaagi siyang dugo. Kadtong tinuorayng miambit sa gugma ni Kristo ngadto samahan, kinahanglan magpaambit usab sa gugma niya og samahan ngadto sa ilang isikataw. Karon adunay ikaduhang matang sa pangatarungan nga mikaylap. Nahigugma ako sa Ginoo pinaagi sa akong paghigugma sa isikataw. Busa wala na kinahanglan ang pag-ampo ni pag-anto sa simbahan. Apan unsaon man nato paghigugma sa atong isikataw kung ato lamang ibaliwala ang Ginoo nga may naghimo kanila sa iyang larawan o kasamahan. Nagluwas kanila pinaagi ni Kristo Jesus o nagpuyo kanila ang Espiritu Santo. Sa pagbulag nato sa isikataw o sa Ginoo, atong gipakaminos ang ilang dignidad o destino sa pagkaanak samahan. Sa pagkatinuod, mahuyang gayud ang atong gahom sa paghigugma kung dili kita mosangpit sa Espiritu sa Dios sa gugma aron sa pagpalig-on o pagpalawom sa atong mga paningkamot sa pagbaton o gugmang dili hakog o makidaiton. Ang sukaranan sa atong gugma sa usag-usa murag yun ang Dios. Kinsa nagdapit kanato sa pakighambin sa iyang anak si Kristo atong Ginoo. 1 Korinto Kapitulo 1 versikulo 9. Ang ikatulong sayop sa kadaghanan nag-isip sa gugma sa isikataw nga karibal sa gugma sa Dios. Nasad ko nga sala kini, apan nahigugma manggud ko kaniya pag-ayo. Ang atong pagtunag tug-an nga kinisayop. Ang tanang matinud-anon og tinuod nga gugma linamdagan sa Dios. Ang Dios dili makig-indigay sa uban bahin sa atong gugma. Nasad kita nga wali laing mahigugma kanato og sa atong minahal labaw kalawom kaysa Dios. Gani diha ra gyud sa gugma sa Dios atong masukod og maamgo ang nagpahipi natong kahakog og atong matino unsa ka tim-os ang atong kaugalingong paghigugma. Si Kristo mao ang kahayag, ang Espiritu mao ang kusog nga mugiya sa tanang tiunay nga gugma. Ang paagi nga makasabot kita sa gugma mao nga gitahan niya ang iyang kinabuhi alang kanato. Kita usab kinahanglan mutahan sa atong kaugalingon alang sa atong kaigsuunan. 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Isip nga Kristiyano, kinahanglan una nga masad kita nga ang atong tawhanong gugma nag-ambit sa gugma sa Dios. Ang gugma mao kini, dili kay nahigugma kita sa Dios kun dili siya gayud ang unang nahigugma kanato. 1 Juan Kapitulo 4 versikulo 10. Ikaduha, pinagi ni Kristo og sa Espiritu ang Dios ana sa atong paghigugmaay sa usag-usa. Kung maghigugmaay kita, ang Dios mopuyo kanato og ang iyang gugma mahingpit diha kanato. 1 Juan Kapitulo 4 versikulo 12. Busa ang atong gugma sa isigataw nagpunting gilayon sa Dios nga mo'y kagika niini. Ikatulo, ang atong dayag nga gugma sa Dios tataw nga mosangpot ngadto sa lawom nga paghigugma alang sa atong isigataw. Si San Agustin adunay maayong pahayag niini. Ang gugma sa Dios mo'y unang sugo. Apan tuod kay dili man kita makakita sa Dios, kinahanglan ato unang higugmaon ang atong isigataw nga mo'y atong makita. Apan dili gyud kita mohunong diha sa paghigugma lamang sa atong isigataw, kung dili mupadayon kita pagpanaw padulong sa Ginoo uban sa atong isigataw. Pinagi sa paghigugma sa atong isigataw og pagtabang kanila, nagpanaw kita uban kanila ngadto sa Dios.
kinitataw kayo sa usa ka Kristiyano, sanglit sa paghigugma nimo sa isig ka tawo, imong gihigugma si Kristo. Tungod kay kitang tanan, sakop man sa lawas ni Kristo. Apan diha sa paghigugma kang Kristo, nga anak sa Dios, kita nahigugma usab sa amahan. Busa ang isig ka tawo, ang anak ug ang amahan, gihigugma silang tanan sa maorang gugmaha. Ang aton tawhanong gugma adunay kahibulungang kinaiya, sa kanunay mogawas sa iyang kagalingon. Kanunay nagtinguhag labaw pang dakong gugma. Nakaambog kita nga dili gayud kabutangag utlanan ang atong gugmang tawhanon, hangtod diri lamang og wala na. Kana dili gyud mahimong tiunay nga paghigugma. Kining hugot nga paningkamot og walay kondisyon nga gugma sa isig ka tawo mo'y motukmod kanato pagkabot sa paghigugma sa Dios mesmo. Kining panaghiusa sa tiunay nga gugma sa Dios og isig ka tawo makita ubos sa kahayag sa pagtuo nga nakapalawom o nakapahugot sa atong tawhanong panaghiusa. Sa pagkatinuod, dili mahimong bulagon ang atong pakig-uban sa atong isig ka tawo o atong pakig-uban sa Dios. Makita usab nga sayop ang paghigugma sa uban isip paagi sa paghigugma sa Dios. Tungod kay ang Dios mao gyud ang nahigugma pag-una og nanalangin sa matag tawo. Walay bisan kinsa nga mahimong gamitong kahimanan alang sa bisan unsa, bisan pa alang sa paghigugma sa Dios. Dili gid mahimong tumbanan ang usa ka tawo aron mahiduol sa Ginoo. Hinunua diha sa mahigugmaong pag-ila sa kaugalingong bili sa ubang mga tawo din ang atong gugma nakatampo sa gugma sa Dios alang kanila. Busa diha sa tiunay matinud-anon walay sukod nga gugma sa mga tawo, kinsa gihigugma alang og diha kanila. Din ang tinuodtang gugmang Kristiyano ngadto sa Dios mabansay. Daw usa ka tanghaga ang kang Kristong pagtulunan. Paghigugma ay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Tungod kay gihimo kining usa ka sugo. Unsaon man ni Jesus pagsugo sa paghigugma nga labing personal man kini og may gawas nung kinaiya. Apan tataw kayo kining gipasabot sa simbahan kanhi ay pa. Kini mao ang iyang sugo. Kinahanglan mo tuo kita sa ngalan siyang anak nga si Kristo og maghigumaay sa usag usa sama siyang gisugo kanato. 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 23. Kini nagtug-an nga ang gugma dinhi wala magasukad gikan sa bisan unsang gahom sa kinaiya sa paghigugma. Ni nag-agad sa pagkaangayang higugmaon sa uban. Hinunua nagasukad kini diha lamang sa Dios nga nagsugo. Busa kining sugua sa gugma dili usa ka kalit nga tubag sa pagbati, usa ka kailibgon nga angayang tumanon. Hinunua usa kini ka nagsumpay mga lihok sa kabubuton nga nagtubag sa Kristohanong tawag sa pagsunod kang Kristo. Sumala sa sambingay ni Kristo bahin sa maayong Samaritanhon, nakita nga ang sugo sa paghiguma sa isig kaingon natuman pinaagi sa mabuhat sa kaluoy o kaayo. Pinaagi sa pagtabang diha sa matawong nagkinahanglan. Ang gugmang Kristiyano labaw pagkalawom kaysa tawhanon lamang nga pagbati o tawhanong kaayo alang sa tanan. Ikaduha, kaning Kristohanong sugo sa gugma dili lamang usa ka sukdanan, usa ka prinsipyo sa panglihok uban sa daghan. Kung dili bug-os kining gikan sa kinayukan sa pagmando sa makagagahom nga Ginoo og sa iyang pagpadayag sa gingharian. Ang gugmang gisugo naglakip dili lamang sa tibok tawo nga nahigugma kundi usab sa iyang mga buhat og sa isig ka tawo nga gibuhatan. Busa dili paigo ang pagtuman sa katungdanan sa paghigugma kundi hangton usab nga matukod gayud ang tinuod nga kaangayan. Ang sugo sa gugma nagbutyag sa pagkanaa sa gugma sa Dios diha sa atong kaugalingon. Tungod kay ang pagtuman sa maong sugo mahimo lamang tungod sa gasa sa gugma sa Dios. Ang mga Kristiyano nga nagasunod sa anak makadawat sa mga unang bunga sa Espiritu. Roma kapitulo 8 bersikulo 23. Nga maoy nakahimo nila pagtuman sa bag-ong sugo sa gugma. Ang sugo sa paghigugma makaturunganon lamang tungod kay ang Dios nakahalad naman sa gugmang iyang gisugo. Ang mahigugmaong presensya sa Dios diha sa grasya mao ang una.
ang sugo sa gugma mosunod ra. Pinagi lamang sa gasa sa mapasayloong gugma sa Dios diha ni Kristo nga kita makatubag sa sugo sa paghigugma. Paghigugma ay kamo kanunay gikan sa inyong kasing-kasing. Nataw na kamo pag-usab dili gikan sa liso nga madunot, kung dili sa dili madunot pinagi sa buhi og maluntarong pulong sa Dios. 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 22 hangtod 23. Dinhi ang Kristohanong pagtulunan sa balaod, nahatipon diha sa Kristohanong pagtulunan sa grasya. Ang pagtuman sa balaod sa Dios mao'y tatong paagi aron makabot ang grasya, din makaambit kita sa mismong kinabuhi sa gugma sa Dios. Ang grasya mao ang labing unang timailhan sa mahigugmaong presensya sa Dios. Ang gasa sa Espiritu Santo dinhi kanato nga maghatag kaangayan og kasantos. Busa kini, una, gikinahanglan sa sinugdanan aron makatuman kita sa balaod sa gugma. Kaduha, mausab ang tumong sa atong paghigugma. Sa ato pa ang dugang kalom og kapuno nga presensya sa Dios dinhi kanato pinagi sa Espiritu Santo. Kining presensya nga puno sa grasya mao ang pag-ayo sa atong pagkamakasasala o mubayaw kanato ngadto sa pagkasinagop nga anak sa amahan. Ang sugo sa paghigugma nagtukod og usa ka katilingban sa gugma nga gitahasan sa responsableng pag-alagad sa usag-usa. Ang sugo sa paghigugma nagtahas kanato dili isip usa ka langyaw kung dili isip sakop sa Kristohanong katilingban. Ang nagpalain sa ilang kaugalingon dili mahimong sugoon sa paghigugma sa mga kaaway. Mateo kapitulo 5 bersikulo 44. Lahi sa katalingban nga nahigugma og nag-atiman kanila diha sa ilang pagsaksi kang Kristo. Ang mahiuliong gugma sa Dios mo'y nagtukod dining katalingbana sa gugma nga nanawagan pagdugang panaghiuli. Ang pisipito nang himugat sa katalimbanong mga panginahanglan sa sugo sa paghigugma diha sa Kristohanong katalingban nga nailhan pagpalabig tagad sa mga kabus. Ang paghigugma sa isikataw gitan-aw karon nga makausab sa mga katalingbanong gambalay o sa makahugpungan usab. Ang Kristohanong gugma mahimo lamang tinuod kung kini makapukaw sa matag usa sa pagtubag sa ilang mga katalingbanon o hinugpong katungdanan. Dili lamang usa ka panaad alang kang Kristo, kundi ang tanang matang sa paghukom og paningkamot. Gikinahanglan aron makabot ang pag-ugmad og kayuhan sa tanan, taliwala sa mga kakulian sa kinabuhi karong mga panahuna. Matud pa sa Vatikano II, kung atong napalambo ang kalibutan, sa dihang nangilabot kita sa kinabuhing katalingbanon, atong natuman ang laraw sa Dios. Sa ingon niya na, natuman usab nato ang Kristohanong sugo sa pag-alagad sa atong isikataw. Ang kang Kristong sugo sa gugma, nagdapit kanato sa paghinulsol og nagtanyag kanato sa Dios nung pasaylo. Kay ang kang Hesus nga sugo sa gugma, lig-on nga nagasukad lukop sa mapasayloong gugma sa Dios. Kinsa nagtinguha nga ang tanan maluwas og masayod sa kamaturan. Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Kining mapasayloong gugma sa Dios nagbukhad sa kalawom sa atong pagkamakasasala, ang kalawom sa atong kakudlangan sa gugmang dili hakog. Si San Pablo nagtudlo kanato sa pag-ampo, daygon ang Ginoo ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga naghatag kanato sa tanang panalangin diha ni Kristo. Siya usab naghimo kanatong mga anak nga sinagop pinaagi ni Kristo Jesus. Diha ni Kristo og pinaagi siyang dugo naluwas kita og napasaylo sa atong mga sala. Episo kapitulo 1 bersikulo 3 hangtod 7. Gikan sa itaas atong naila ang talagsaong kamahinungdanon sa kang Kristong sugo sa gugma. Dinhi gipahayag ni Kristo unsaon nato paglingkawas sa kaulipnan sa sala sa kagahapon. Iya kitang gibutang sa dalan sa kinabuhi karon nga nag-ambit na sa atong kaluwasang umaabot. Apan ang suliran nagpabilin unsaon nato pagpuyo niini. Kini naglangkob sa duha ka suliran. Una, ang pag-agni ug ang ikaduha, ang mga pamaagi sa paghigugma. Isip na sudnong katekesis, kining uluhana mohatag lamang og sukaranan sa lain-laing tubag nga mohaom sa Pilipinong panghitabo o kahimtang.
Sugdad nato sa mga mapuslanong pag-agni nga may igong kalig-on og sarang makaabag sa atong mga tinguha sa paghigugma. Pipila sa naglain-laing pag-agni mahimong maggamit. Adunay pipila ka mga Kristiyano nga moagni sa matud-anong pagtuman sa balaod, sumala sa pamaagi sa karaang tugon, apan karon hingpit nga nausab ni Kristo og sa Espiritu. Ang uban nagtutok ngadto sa katapusang tumong og padulngan isip sukaranan sa ilang panglihok sa katarong. Ang ikatulong pundok subay sa sukaranang paagi niining katikeses, naninguha pagsunog kang Kristo sa inadlawng pagpuyo, kini nang inahanglan sa makanunayong paghubad, sa matimailhan sa panahon o sa angay tubag nga Kristiyano. Kanang pamalandunga, naglakip dili lamang sa kaugalingong pagsabot, kundi sa tanan niyang panguna-una, paghanduraw, pagbati o paghinumdom nga mamungag tinimbang nga kahibalo, nga gisgutan na sa unahan. Labaw sa tanan, o sa kamampuong kinabuhi nga nagpuyo sa mga sakramento mao'y gikinahanglan. Alang sa mga Pilipinong Kristiyano, kinindaghang gahom sa kaugalingon na tudluan, gipalihok o kanunay gidasig pag-usab sa paagi o tawag na Jesus sa Nazaret. Diya siyang katilingban ang simbahan. Kitang mga Pilipino, nagpuyo o nagbuhat sumala sa personal nga panagsuod, dili sa mga prinsipyo nga naglutaw sa hangin. Busa isip mga Kristiyano, kita andam sumala sa atong kultura, sa pagtanaw kang Jesus isip tinubdan og panig-inan sa tanan nato mga matarong og espirituhanong tinguha. Pinagi sa pagpanudlo, panig-ingnan og sa mismong persona ni Jesus. Kitang mga Pinoy nakila sa gugma sa Dios og sa iyang gahom sa pag-usab. Ang Dios diha ni Kristo nakig-uli sa kalibutan nganha kaniya, sa walay pag-isip sa ilang kasalanan batok kanila og sa iyang gihatag kanato nga mensahe sa pakighiuli. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 19. Gitawag kita ni Jesus sa pagbag-o sa kausaban sa huna-huna, kabubuton o kasing-kasing nga may makahimo nato pagsunod kang Kristo. Tulo ka butang ang labing gikinahanglan ni ining lakang sa pagbag-o. Una, ang kang Jesus nga panudlo og panig-ingnan. Ikaduha, ang pagtandog ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Ikatulo, ang katilingban nga natukod sa pagkatinun-an. Siyang bug-os nga kakuhan sa pagsunod sa kabubuton samahan, si Jesus bug-os usab nga nakig-unong sa iyang katawhan. Si San Pedro naglangkob sa tibuok kinabuhi ni Kristo diha sa paglagway niya, giunsa sa Dios pagdihog kaniya sa Espiritu Santo og sa gahom. Nagsuroy siya nga nagbuhat og maayo og giayo niya ang tanang gikoptan sa yawa og ang Dios naguban kaniya. Buhat Kapitulo 10 versikulo 38. Si Jesus mismo ang misubo siyang misyon diha sa sulimning pagpahibalo. Ang Espiritu sa Ginoo anaa kanako, tungod niini iya akong gidihugan. Iya akong gipadala aron paghatag sa malipayong balita ngadto sa mga kabus, pagmantalag kagawasan ngadto sa mga binihag, paghatag panan-aw sa mga buta o pagpagawas sa mga binilanggo. Lucas Kapitulo 4 versikulo 18. Iyang gipaila ang iyang pagkamisaya sumala sa maong mga lagda. Nakakita ang mga buta, ang mga bakul na kalakaw, ang mga sanlahon na nga hinlo, ang bungol na kadungog, ang mga patay gibanhaw, o ang makabus nakabati sa maayong balita nga giwali kanila. Lucas Kapitulo 7 versikulo 22. Busa gitino ni Jesus ang iyang misyon, pinagi siyang pag-alagad sa iyang katawhan. Diha sa iyang pakigdait sa ban, si Jesus adunay mga suod nga higala sama siyang pinanggang tinun-an nga si Lazaro, Marta og Maria. Apan ang namatngunan sa iyang mga higala og sa mga kaaway, mao ang kanunayang pakig-uban niya sa mga sinalikway sa katalingban. Sama nila ni Matthew, ang kobrador sa buhis, Lucas Kapitulo 6 versikulo 27, si Zacchaeus nga tigpatantog kwarta, Lucas Kapitulo 19 versikulo 1, si Maria Magdalena, ilado siyang pagkamakasasala, Marcos Kapitulo 16 versikulo 9, si Bartimaeus nga buta nga makalilimos, Marcos Kapitulo 10 versikulo 14, ang napulo ka mga salahon,
Lucas Kapitulo 17. Ang paralitiko didto sa linaw, Juan Kapitulo 5, versikulo 1, o ang mga babayeng Samarianhon sa tabay ni Jacob, Juan Kapitulo 4. Alang sa tanang gipakita ni Kristo nga si mao ang maayong magbalantay, Juan Kapitulo 10, kinsa nagpakita sa iyang personal nga gugma pinagi sa dayag nga mga buhat sa kaayo nga makaalim. Labaw sa mga pag-ayo sa mga sakit nga lawasnon o kalagnon, si Kristo nagtudlo sa katawhan sa maayong balita sa makaluwas nga gugma samahan alang sa tanan. Iya silang gidapit sa pagtubag sa ilang daang sugo. Higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Mateo Kapitulo 19, versikulo 19. Apan gikuha ni Jesus ang tanang utlanan sa paghigugma hangtod gani iya kitang gisugo. Higugmaa ang imong mga kaaway. Mateo Kapitulo 5, versikulo 44. Iyang gibalitad ang naandang pagsunod sa magipalabi sa katalingban diya sa iyang sambingay sa mayong Samarianhon. Lucas Kapitulo 10, versikulo 29. Sa iyang piniling na pulog-duha, niya ng gabi isa wala pa siya mamatay, gihatag ni Kristo ang iyang bagong sugo. Kini ang sugo, paghigugmaay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Juan Kapitulo 15, versikulo 12. Unya sa iyang paglagway sa katapusang paghukom, si Kristo nagpaila sa iyang kaugalingon diha sa labing ubos sa iyang mga igsuon. Mateo Kapitulo 25. Sa atong paghigugma sa labing ubos at usab nga gihigugma si Kristo. Ang pisipito, makusganong mipadayag kung giunsa ni Kristo pagpuyo kining pagtulunan o gidapit kitang tanan nga iyang mga tinunan sa pag-ambit siyang misteryo sa Pasko. Samtang gilansang sa krus, si Jesus nag-ampo alang sa iyang mga berdugo. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Lucas Kapitulo 23, versikulo 34. Sa pagkamatay niya sa krus, si Kristo mihalad siyang dugo. Ang dugo sa bag-o og tunhayng kasabutan nga giula alang kaninyo og alang sa tanan, aron ang mga sala mapasaylo. Ang pagkausab nga nahimo ni Jesus diha sa iyang mga tinunan adunay duha kadayag nga mga bunga. Ang una, mao ang ilang tinguha og labaw pang kasuod og himpit nga pakighiusa kang Kristo ilang Ginoo. Linamdagan sa espiritu ang kinabuhi sa mga tinunan bug-os nga napunting diha kang Kristo nga ilang maluluyong manluluwas. Ang kinabuhing akong gipuy-an dili na ako, kundi si Kristo na ang nagpuyo dinhi kanako. Anya gihapon kanako ang tawhanong kinabuhi, apan kinabuhi kini sa pagtuo sa anak sa Dios. Kinsa nahigugma kanako og naghalad siyang kinabuhi alang kanako. Galatia Kapitulo 2, versikulo 20. Ang ikaduha mao ang ilang tinguha sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa ban. Ang nagdilaab nga gugma sa nabadahong Kristo, nakadasig sa tanang pagpaningkamot pagdala sa ubanganha kang Kristo. Ang misyonerong sugo ni Kristo, panglakaw kamo og paghimbog mga tinunan sa tanang mga nasod. Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Nagpadayag sa kinahiladmang gahom nga nasinati sa matag usa nga natandog sa gugma ni Kristo. Mao kini ang Kristo nga among gisangyaw, samtang nagtambag og nagtudlo kami kanila sa tibok nga kinaadman, nangindahay nga ang matag tawo mahimong hingpit diha ni Kristo. Tungod dinhi ako nagabuhat og nang limbasog, dinasig niya ang iyang gahom og hilabihang kakusog dinhi kanako. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 28. Usa ka katalingbanong bunga sa pagkakabig diha kang Kristo mao ang tinguha sa mga tinunan sa pagpangita sa mga kaubang tinunan ni Kristo sa ingon nga naugmad ang unang mga Kristohanong katilingban. Ang Kristohanong mga siglo nagmatuod sa panginahanglan og simbahan. Kini makahatag dili lamang sa gikinahanglang kaom og abag sa matag usa kasakop sa pagsunod kang Kristo. Ang simbahan usab nagtukod og katilingbanong puy-anan sa mismong kinabuhing Kristiyano. Atong mapalambo ang tinuod nga mataro nga Kristohanong kinabuhi diha sa malakang sa pagkat-on, unsaon pagkahimong simbahan. Diha sa Kristohanong katilingban, pinagi sa gahom sa espiritu sa gugma ni Kristo, ang atong mga nahuna, kabubuton og mga handurawan sa hinay-hinay makabigikan sa pagtan-aw sa kagalingon ngadto sa paghuna-huna suban, ilabi na ngadto kaniya kang Kristo mesmo.
Busa, aduna kitay kalabutan sa nagpadayon nga mga lakang sa pagkabig o pagbag-o nga gilamdagan o gigamhan sa Espiritu Santo. Sa samang paagi, ang atong tubag sa tawag sa Dios kanatong tanan sa pakighigala uban kaniya og sa usag-usa nagpalig-on og naabagan sa ubang mga sakop sa atong Kristohanong katilingban. Alang sa pagtapos ning bahina, mahitungod sa pag-agnis sa paghigugma sa uban, maayo nga tigumo nato paghanay ang mga panukarang kamatuoran sa atong pagtuong Kristiyano. Din gipasikad ang sugo ni Kristo sa paghigugma. Ang unang kamaturan mao nga ang tanang ubang tao sama kanato gibuhat sa larawan o kasamahan sa Dios. Busa sila adunay dignidad og bili nga dili matangtang og walay makakuha niini gikan kanila dinhining kalibutana. Ang isikataw alang kanato mga sakramento sa Dios nga atong magbubuhat. Ikaduha, si Kristo namatay alang sa tanan og nangandoy nga mupuyo diha sa tanan pinagi sa iyang santos nga espiritu, ang espiritu sa gugma. Busa ang atong isikataw makatulo panalangini, gibuhat, giluwas o gibalaan. Kining maong mga panalangin hinuon tataw nga dili tungod sa bisan unsang ilang nabuhat, kundi sumala sa atong pagtuo. Gibuhat sa Dios diha kanila, makita o dili makita diha sa ilang mga buhat. Ikatulo, ang pagpadala sa anak o sa espiritu nagpadayag nga labing tin-aw sa dakong gugma samahan alang sa tanan o sa matag usa kanato. Giawhag ta sa paghigugma sa uban tungod kay gihigugma sila pag-ayo sa langit ng amahan nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron kinsa kadtong motuo kaniya dili mamatay. Hinunua makaangkon sa kinabuhing dayon. Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Ikaapat, ang tibuok ka manggihatagong gugma samahan dili lang kay midugang sa kalangdon sa tanang uban kundi nagatandog usab sa tagsa kanato. Ingon nag-agni kanato sa pagsunod sa mga gugma. Kung ang Dios nahigugma kanato pag-ayo, kinahanglan usab maghigugma ay kita sa usag-usa sa samang gugma. 1 Juan Kapitulo 4 versikulo 11. Sa katapusan, kinahanglan mahigugma kita sa uban tungod kay gisugo kini ni Kristo atong Ginoo. Gikan kang kinsa nagagikan ang tanang maayo. Apan ang suliran sa pag-agni sa mga Pilipino sa paghigugma sa usag-usa diya sa adlaw-adlawng panginabuhi dili masulbad sa pagkutlo lamang og mga kamatuoran sa atong Kristohanong pagtuo. Hapitanan nato mga lihok gipaluyuhan sa atong mga pagbati og pagkatao, sa atong kabanayan og kahigalaan og sa atong katalingbanon og ekonomikanhong kahimtang, sa walay paglimod sa atong gawasnong tulubagon, kining mga butanga kanunay giila sa pagtulun-ang Katoliko nga may kalabutan gayud. Gipasabot kini sa prinsipyo, ang grasya nanuka diha sa kinaiyahan. Kini nagpasabot nga ang Dios naghatag kanato sa iyang mga gasa sa grasya diha og pinaagis sa kinaiya sa atong pagkatao niyang gibuhat dinhi kanato. Ang pisipito nagtudlo nga ang atong katekesis kinahanglan gayud nga lunsayng Pilipino subay sa malakang sa inagak ug dinasig nga mga kultura, ang dagkong mga kamatuoran sa pagtuong Katoliko maoy mag-agni sa mga Pilipino sa paghigugma sa uban kung kini ipadayag og ipaila nga maangko nila nga kagalingon sulod sa sistema o kultura sa Pilipinhong mga mithi o pagtuo. Sama pananglit, ang Pilipino makailadayon nga diha sa pakigduyog, pag-unong, sa kasubo sa uban, kini usa ka buhat sa kaluoy. Kini mga Pilipinhong mithi sa pahasubo o pag-unong, naghatag og panig-ingnan sa Pinoy style, nga pag-agni sa paghigugma sa uban. Sa samang higayon, sila mapalig-on o mapalaom pinaagi sa grasya.